Sabi ko ba yun, mauli na ta? Hindi, mga sir, kami nasal, mga unta dito. Okay. Bangka mo ko. Kaya, humanan nyo sa inyong trabaho, mauli na din mo. Good evening. Oh, good evening po. Nami sir, kay... okay naman among chef. Ang nakay katambag ani akong gibati ron kay musakit man akong likod hawak ug buko-buko inigtindog na ako. Sa ala na gani sakitan eh. Unsa sir, musakit Sakit, eh. imong likod, hawak, mukubuko, ug mukalit ka og tindog. Oh, lagi perting sakita man. Ikaw na kay katambag sir. Wala. Ako ra sige ani di ay. Sige. Ako matambag ni mana sir. Need na gyud ka anang mobalhin kag laing balay. Nakay kauban ba? Nya dito ka atong balay gani nga nay daghang maghigda nga wa nay mga kinabuhi. Dito ka puyo sir. Dayon naman po na tig puluan na tig tagad nila bisan wala kinabuhi tagdon pa man po na sila pagupahan. Dayong make-upan. Napo na mukuha langas. Oh. Ako pasabot sir, funeral homes pa. Para dito na ka, Unsa di ay? sa gani ka, mukalit kag tindog, matumba ka, o ana, dito ka puyo. Para in kaso, dito na ka, naramay mo alalay ni mo dito, butang sa imuhang kuan. Unya, unsa Ano, man ako nakato? pagkato dito bay aber sakit man. Ay, kasayo na sir. So, giingon nimo nga masakit imong likod, buko-buko og hawak, o mo na siya. Di, ang imong buhaton na sir, hindi na mo sakit, inahinay lang kag kamang palong dito. Oh, diba? Tama ko. Oh, ayan, bigway, ito na ta. Yes, sir, bye-bye. Ay ambot na lamang nimo. Ay.